talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Karomi Elusfa. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayang buntag Kinabahan City, mayang buntag North Cotabato ug tibuok South Central Mindanao. Welcome ni atong primetime edition sa atong tulumanon nga Tinig ng Bayan. Sa ngalan ni Caloy Rosario ang atong regular host, kasamtangang makauban ninyo ang inyong katinig Romy Ilusa. Mga katinig, adlaw Miyerkules, no? Pitsa 3 sa bulan sa Pebrero. Mga katinig, dahan kayong mga panghitabo, nga nagkakahitabo diri sa ato ang nasod, of course, diri sa ato sa North Cotabato. Atong sayran unya taod daod kauban si Superintendent Ramil Luhilia, ang City Director sa Kinabahan City Police Office, kung unsa ang mga updates kay aduna na po igipusil gahapon mga katinig in broad daylight, no? Aduna igipusil ug karon kasamtangang naa sa ato ang balay tambalanan. Mga katinig, dito sa kauluhan daghan usab ang mga panghitabo og usa sa maingon nato nga importante nga panghitabo hapong adlaw mga katinig, kining unang adlaw sa oral arguments diha sa Korte Suprema, batok ni aning balaod nga gitawag og anti-terror law. Mga katinig, kining anti-terror law, mga katinig, gipasa kini sa Kongreso, nahimo kining usa ka hingpit nga balaod kay kuno mao kini ang maghatag og mantle or royal cloth, the campaign of the government against nianing hinganlan nga mga terorista. Apan mga katinig, adunay 37 ka mga nagkalain-laing pundok o individuals nga gi-question ang constitutionality ni aning maong anti-terror law diya sa Korte Suprema o gahapong adlaw. Gisugdan ang pagdungog o ang hearing ni aning maong mga petisyon sa anti-terror law. Initially mga katinig, ang nahitabo gahapon mura og kuan lang mga opening statements ni aning mga nagababag sa anti-terror law og gilangkuban kini sa pipila ka mga iladong nga mga abogado, mga batikang abogado diri sa nasud sa Pilipinas. Of course, ang respondent niyaning maong petisyon mga katinig ang Solicitor General si Jose Calida. Anyway, maningkamot kita nga makakuha kita og dugang detalye ni ana taod-taod. Meantime mga katinig, ana sa linya ang City Police Director sa lungsod sa Kinabawan, si Superintendent Ramil Luhilia. Maayong buntag, Superintendent Luhilia. Welcome, magdahang salamat sa panahon ng imong gigahin sa Tinig ng Bayan. Yes sir, good morning at sa lahat po na nakikinig sa inyo ang programa. Una-una, Superintendent Luhilia, adunay gipusil nga usa ka individual liha sa barangay Binuligan. Yeah, sorry. Binuligan gahapon. Unsay detalye ni ani Colonel, kinsa ang biktima og base sa inyong investigasyon, aduna na ba'y mga na-establish nga motibo? Pre-information with regards dito sa shooting incident kahapon at around 13 in the afternoon, particular po doon sa Purok 5, Barangay Binuligan, Kinabawan City. At yung victim po dito, na-identified natin na si Melanio Tancio Pasiolis. Ito ay 27 years old. Ito ay single. At driver po ito ng mixer. Mixer? Doon po sa construction. Ginagawa po yung
daanan po doon. At itong victim na ito ay taga-barangay Gumaga, Libungan, Cotabato. Mm-hmm. Taga-Libungan, Cotabato, nagatrabaho dire sa Kinabawan apparently o saka construction, kay driver man siya sa mixer. Now, 27 years old, bata pa kaayo kining maong biktima, Superintendent Ruhilia. Unsay mga na establish ninyo nga motive behind the killing? Meron tayong this din sa mga kasamahan niya at this din sa mga initial interview po natin, mayroong may lumalabas na motibo po dito. So subject for confirmation po dito, ipapalo up namin kasi nga itong victim na ito taga Municipality of Libungan, ibibigay po namin sa Municipality of Libungan, sa Libungan NTS, bibigas dito sa status o whereabouts o kaya itong background nitong victim na ito dahil nga hindi taga rito sa atin. At mag-update po kami kung ano po yung mga possibility po dito. Initially, Superintendent Ruhilia, mayroon na ba tayong ano, mga suspects? With regard sa suspect, wala pa tayong nakuhang mga information dito kasi nga nabanggit ko po kanina, ito taga Municipality of Libungan at dito lang nagtatrabaho sa atin. Although hindi naman permanent din dyan yung trabaho niya kaya hindi natin ma-background check dito sa area po natin sa Kinapawan. At doon po yan sa Municipality of Limogan, ipapalawa po namin ano ba ang mga background nitong victim na ito. Would you know po kung ano ang kalagayan ng biktima ngayon? Kahapon ay ginala po siya ng ating SAP troopers po doon ano, sa Cotabato Provincial Hospital. At pupunta yung ating investigator doon with regards dito sa status nitong victim na ito. Aha. Superintendent Ruhilia, in the past, mayroon po tayong mga itinayong mga checkpoints para purposely para masugpo itong mga kriminalidad na tulad nito na nangyayari in broad daylight at sa ngayon bagamat may mga checkpoints pa rin tayo that is manning itong ating campaign sa COVID pero amid that nangyayari pa rin itong ganito, what seems to be wrong, saan kaya tayo nagkulang? For information with regards to checkpoint, mayroon pa rin tayong na-establish na task force sa Kinapawan at nag-augment yung ating Kinapawan PNP with regards dyan. At kung titingnan natin itong barangay Binilikan ay boundary na po ito ng barangay Amas. Kung ating titingnan ay hindi na po siya pumasok dito sa task force natin. At titingnan natin kung ano mga adjustment natin dito. But hindi lang naman COVID-19 yung ating focus sa checkpoint, kasama yung terrorism and other criminalities. But ito naman ay isolated cases kasi nga ito ang victim na ito ay taga Municipality of Libungan at titingnan natin sa ating mga investigation. Mm-hmm. If the information, initial information nga nakaabot sa amua is right, ginaingon nga caliber 45 ang gigamit o sa dili basta-basta nga kalibre sa pusil. Now aside from is this part of aduno ba tayo nakita ang posibleng parte kini sa gun for hire ba kini or organized ba kini nga grupo nga aduna gyoy gitawag nato nga mura silag mga mercenaryo ba nga ang ilahang trabaho mamatay lag tao on consideration of some cash. Titingnan natin ito with regards dito sa topic, so titingnan natin kung ito ba individual or organized kasi nga kung makikita natin tama po yun, ang ginamit po na caliber po dito ay 45 at titingnan din natin yan, malalaman din natin sa background nitong victim kasi nga hindi pa nga natin nakakausap yung immediate family po dito at doon baka magkukuha tayong revelation kung ano ba yung status nitong victim na ito. Mm-hmm. Ilang tao po ang suspects at ano ang
Aha. Ilang tao pong suspects at ano po ang getaway vehicle na kanilang ginamit at saang direksyon po? With regards sa getaway vehicle, motorsiklo ang ginamit. Ano? At ito ay pumasok sa interior part ng Binuligan. But dito, with regards naman sa suspect ay sigurado po yan ay dalawa po ito. At tinitingnan natin yung sa investigation natin, lalo na sa immediate family, kung sino yung nakakalaban niya o sino yung nakatraso niya o ano ang background nitong victim na ito, kasi yun po ang pinaka-importante po dyan. At magko-coordinate kami sa municipality o Libungan, particular po doon sa Libungan in peace, with regards dito sa background nitong victim na ito. Mm, maliban sa victim po, we believe na ano, of equal importance, mas mahalaga din na matukoy yung ating mga suspects, meron ba mga witnesses who can possibly guide us sa paggawa ng isang cartographic sketch? At titingnan natin kasi may kasamahan sa doon that time. At yun po, nagkakapi lang po sila that time. Kasi break time. Kaya titingnan natin kung yung cooperation nitong nandoon ay makapagbigay po sila ng skates or information po doon. Dahil kahapon nung nangyari yun ay dinala kagad dito sa hospital itong victim. Kaya hinahanap namin yung mga kasamahan niya na kasama niya that time at yung other niya na mga kasamahan doon sa construction. Mm-hmm. Sinasabi niyo po earlier na kuan ni kanang isolated case ni na and that seems to become to have become a convenient excuse natin sa mga cases similar to this, but siyempre kinakailangan natin na mas ma-improve yung ating pagsugpo ng mga kriminalidad na tulad nito. Ano po ang pwede pa nating gawin? Ano po ang pwede ring maitulong ng ating komunidad para ang mga katulad dito ng mga insidente ay maiwasan? Yes po, tama po yan. Dahil lang hindi naman po natin pwede sabihin na isolated cases niya. Nagpabayaan lang po natin yung kaso. Nagpapatuloy po yung kinapawad PNP sa pagkandak ng investigation dito. At ang napaka-importante dito yung cooperation and participation ng community. Kasi nga kami nagkakandak ng investigation, kung hindi naman nagko-cooperate yung immediate, lalo na po yung immediate family, yung community with regards doon sa mga incident, ay mahirapan din yung ating kapulisan. At hindi naman tayo pwede gagawa-gawa lang po dito ng mga para ma-solve lang po natin. Ano pa ka-importante po dito yung participation at cooperation ng mamamayan at yung immediate family. At of course, ang trabaho naman natin kapulisan ay dalawa po ang nakapokus po dyan, yung crime prevention and crime solution. Despite sa effort natin dito sa crime prevention, may nangyayari pa rin yung mga insidente. So, gagawa tayo ng paraan para ma-investigahan at mabigyan din natin ang justice ito mga victim na ito. Mm-hmm. Superintendent Tuhilia, maraming salamat po. Pero kung meron pa kayong mga nais ipaabot sa ating mga katinig na hindi natin naitanong sa iyo, sa inyo po ang panahon. Yes po, sa mga mamamayan po natin sa kinatawan, at ang gusto lang po namin iparating, kung may mga information po kayo, ay pwede nyo pong ipagbigay alam sa amin dito sa kinatawan PNP. Kami naman po ay handa mag-imbestiga, magbigay po ng aming mga makakaya po namin para ma-solve natin o kaya mabigyan natin ng ospisyal yung pagkamatay ng ganitong mga insidente na ito. At kailangan lang po namin yung cooperation, participation. Kaya yung mga kasamahan, pwede po silang pumunta sa amin o kaya direct sa akin para maitago po natin yung identity kung sino pong makapagbigay ng mga information. Mm-hmm. Yun po, maraming salamat. Maraming salamat po at mga katinig, yun po ang tinig ni Superintendent Ramil Uhilia. Si Superintendent Uhilia, mauni ang hepe sa Kapulisan diri sa atuang dakbayan sa Kidapawan. Ug mga katinig, sama sa atong ipangutan na kaniya, Superintendent Amara og nahimo na magud kining prostituted word kining ano
isolated incident, no? O kung every time nga every day natay isolated incident, so mura og dili na siya isolated. I think mga katinig, what is needed kay kabalaman ta nga ang ato mga kapulisan na ang kwerpo sa kapulisan kulang yun na permi ambot og nabay munisipyo, nabay syudad sa Pilipinas nga ang ratio sa kapulisan og mga residente na abot, no, kay murag aduna kini sila gitak nga standard nga ratio. Kulang nga atong kapulisan, but mga katinig, di po na pwede nga himuon na nga rason nga kulang atong kapulisan. Mga katinig, doon na kita yung mga bipat diha, agog sayod kita nga in the past, kini atong mga bipat ginamobilize kini sa ato ang mga kapulisan, mura o gitawag nila kina og mga force multiplier. Now, unsa may nahitabo niya ni ganong ang atong mga bipat, wala man gihapon naka-responde nining maong krimen. Malakatin yung balik kita human sa pipila ka mga pahinumdum. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dako ang natabang sa pagtumal sa Yaka Herbal Capsule ni Brian Marcelo, taga Pinamangkulan, Butuan City, sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan na ako sulit mas, ngayon ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first, yung gawa sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una, kung gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng ginom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Kunya mo to pag gawa sa resulta, nagkingala ang doktor, ngano daw nga, kung sa'y tabo, nga nang inigatipan daw ang resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaka Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mao ang pagbuhi og mga kahayupan. Pinaagi niini matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3, enzymes, electrolytes, omega-3, ug probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas, ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds, gihatag kini adlaw-adlaw. Busa, usa pa inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walang exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbuho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes, o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Alang sa inyong mga panginahanglanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o uban pa. Anto na dayon sa Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Makitaan kini sa Duverlane's Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. O pwede matawagan sa 0955-126-6340, 0917-630-2874, o 0923-735-1612, or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Door 6 and 7, AS and HS Building, Quinto Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendra Stream, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan, maker of quality sportswear, school and company uniforms. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday.
kaibigan. Mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. 24 minutos man mula ba yung takna sa alas 6, mga katinig. Welcome back, mga katinig. We are so lucky today kay anaasalin niya makauban nato sa kabatikan nga mambabatas sa sariling atin taga Mindanao para itong hisgutan ang pipila ka mga isyu nga nagkakahitabo karon sa ato ang nasud na asalin niya si bayan muna party niya sa Representative Carlos Isagani Sarati. Mayong buntag, Congressman Sarati. Welcome sa Tinig ng Bayan. Ugdang salamat sa iyong panahon. Maing buntag sa Bromi. Good morning sa atong mga kaisuunan po din sa Central Mindanao. Morning. Aha. Congressman Sarati, lang kay mga panghitabo, no? Lang kay tag-issue nga ginatubang karon, pero atong unahon kining pinakainit nga nahitabo gahapong adlaw, kining oral arguments batok ni aning anti-terror law nga nahitabo diha sa Korte Suprema. We understand nga ang nahitabo murag initial mga preliminary statements lang sa mga abogado og adunay pipila ka mga question gikan sa mga mahistrado, but by and large sa unsay take nimo niining maong panghitabo, especially it is happening in a month of February nga na ano pod anniversary sa kinigitawag nato og People Power and sa Revolution. Yes, tama kay Romy, no, kagahapon na dayon na gayud katong oral arguments o ang pagpresenta sa mga petitioners mainly sa basihan nga nung gusto nilang madeklara nga unconstitutional kining terror law sa Duterte administration, no? At the same time, after sa ilang oral presentation, tagaan pong panahon ang Solicitor General ng abogado sa gobyerno, no? Ako ang kinisya Romy, historic, tungod kay siguro sa akong minumduman, maulang ni ang isa ka balaod nung 37 ka petition ang gifile batok ni ini, no? Broad number, no, ang or sectors ang nagfile ni ini, dili lang katong gitawag nilang the usual suspects, no, katong mga gikan sa progressive groups ang nagfile og petition batok ni ini, no, na gikan sa akademya, na for, mga former Supreme Court justice duha ka bu. Yes, in fact na gika duha ka former Supreme Court justices, no, si Justice Tony Carpio og si Justice Carpio Morales, no, and naapoy gikan sa Mindanao, no, mga lumad ug mga Moro, no, nya naapoy gikan sa akadem, sa media, ug tagatanan nga mga sektor, no, kay nakita nato ang very ang scope sa mahimong maapektuhan yun ni ining terror law nga giratsada pagpasa sa Kongreso ngadto ni aging tuig, no. So nagpasalamat po kita nga nadayo na kini kay daghang mga attempts gyud ang Solicitor General nga dili lang ipostpone kundi dili na gyud ipadayon kining oral arguments, no, o gusto niya nga kuan na lang daw mag-submit na lang og mga memoranda ang matag mga parties to the petition, no, but these were all denied kining moves by the Sulgen, gi-deny kini sa Korte Suprema. Now, kagahapon is also very historic, Romy, tungod kay kumahinumduman nimo ang February 2 in 1987 was the day giratify po na to ang 1987 Constitution, no? Mm-hmm. Nag-establish o usa ka People Power Constitution and in fact, Rights-Based Constitution, no?
yung ang tawagan ni Ani sa uban is a human rights constitution. Tungod kay makita nato din ha ang pag ano yun, no? Pag butang din ha sa atong 1987 constitution sa katong mga katungod na dapat maproteksyonan sa Estado, no? So in response kini sa gihimo po sa diktador na si Marcos sa dihang siya pa ang naasa Malacañang, no? Kung gigamit niya ang 1973 constitution, pila ka mga amendments niini para isuppress ang atong mga katungod. So maupo na ang significance agahapong adlaw. While sugod pa lamang ka to, no? Kay sa pagkakaroon manggod tungod niining pandemya sa COVID na anay mga limitations, unlike before ang oral arguments mo abot ka na gabi, no? Pero gahapon hangtod 5:30 lang sila nahuman og kung atong nasundan siguro mga duha or tulo pa lang ka mga magistrado kundi kumasayo ang nakapangutan tulo, no? Nakapangutan ang adto sa pito ka mga abogado nga gitugutan. Now out of the 37, Romy, para dili pud mutaas kayo ang mga argumento, gitunga manggod ang mga issues into by four topics, issues, no? Topics. O ito lang ang gisugtan nga mag-present arguments for these topics, no? Aha, so, ito of 37 petitioners. Congressman Zarate, yes. More or less makita na nato katong mga core contentions or line of arguments sa mga pipila ka mga abogado nga nakapresent na sa ilahang preliminary statements by and large, mura og basic constitutional rights sa katawhan ang ilang mga present nga core contentions sa imuhang tanaw, which of these contentions, of course importante siya tanan, but sa imuhang tanaw, no, prioritize mo asa ang pinakabugat. Of course si Attorney Orsua has presented kining kaso sa usa ka religious organization nga gi-freeze ang ilang bank account without court order. There are some others og daghan sa imong tanaw. Unsa gyud pinakabugat nga mga rason? Well, tama ka, Romy, no? Tanan man tong gipresenta sa atong mga oralists, no, or katong mga arguers na to. Importante tanan, no? But naanis siya isa ka sentrong tema, katong yung pag-violate sa ato ang mga katungod, no, nga garantiyahan din na sa atong constitution, especially katong freedom of speech and expression, no. Mao nang nagitawag roaming facial challenge, no. On its face, sa balaod ni sa terror law mismo, on its face makita nimo dito katong constitutional violations, no. Ang mga wala pa kay gihimo nga sala, no. Pero penalize ka na, no? Kaya di na manggod, makita na to even your mere intention, no? Nasa huna-huna pa lang ni mo, pwede na kang i-penalize under the anti-terror law. Mm-hmm. No? That was part of the presentation. That was part of the presentation ni Attorney Jokno, which maraog bugat po, because in a sense, akong tanaw dito, as he presented, bisan ang imong huna-huna pa lang, wala pa kay gihimo, pwede ka nang i-penalize, pwede ka nang kasuhan, pwede na kang dakpon, pwede ka nang pailan og kaso. Tama, oo. So si Attorney Jokno ang nag-presenta na, in fact, katong kay Attorney Colmenares po, no? Which delves on ex post facto law, no, o kining bill of attainder, no, na wala dili sala wan imong gihimo, pero karon pwede na mahimong sala tungod ni ining anti-terror law, no. So na ang arguments pod or si former Solicitor General Cadiz, no, Joel Cadiz, ya pong gipresent katong katungod, no, sa nanong sa mga petitioners nganong gifile kini niya katong exchange of dugay nga exchanges ni Justice Marvick Leonen og ni Attorney Molo, no, which dito po nagtuyok dito sa issue nga
dapat ba mo at mo direkta na adto sa Korte Suprema or moagi sa katong hierarchy of courts, no? Hulaton sa nga or hulaton sa nga adunay gyoy actual nga panghitabo nga na violate gyud ang katungod sa katawhan tungod ni aning maong balaod. Wala yes, isa na sa inapos ni sa mga questions ni kinsa ni Supreme Court Justice Leonen. Yes, tulad malod na sa Romy kay in cities now na naman gigipailan og kaso no kabahin niya ng terror do. Duha ka ay tapi ni Romy dinha sa Sambales nung at first gipangdak kanang gipangdakop kini sa militar no. Unya sa dihang ni kuan ang issue ni ini kay gidakop kini sila without warrant, in fact gipakaon pa kini sila ilahang hugaw no. So eventually to justify sa kining warrantless arrest nila, gipailan kinig anti-terror law case, no? So pending na siya din ha sa korte sa Sambales. Kung katong gi-mention ni mo ganiha nga gi-cite ni Attorney Ging Orsua katong kaso sa Rural Missionaries of the Philippines nga gi-freeze ang ilang assets, actually Romy naitabo kini prior to the passage of the anti-terror law, no? Gi-cite lang kini sa akong pagkasabot, gi-cite lang kini ni Attorney Orsua na posibleng mahitabo na nagrabe, no? Nahitabo gani ni before the anti-terror law passage, no? Amlak so, yata Attorney Congressman, amlak ang gigamit nga balaod. Yes, anti-money laundering financing, ano? Financing of anti-terrorism law, no, nga ang AMLAC, no, or kini Anti-Money Laundering Council gitagaano gahom kini nga mag-freeze og assets, no. But even din og dinhi karon sa anti-terror law gipasamot kana, no, nga power kung i-designate na ka sa anti-terrorism council, immediately ang imong assets, no, pwede na dai nila i-freeze. So mo nang gi-cite kana ni Attorney Ging Orsua, it's not a case actually na nahitabo after the passage of the anti-terror law. But just the same, sama sa kong giingon Romy, clearly kagahapon na ipakita gyud sa mga oralists or sa mga arguers katong extent, no, ang kagrabe sa epekto gyud ni ining anti-terror law, no. Og personally ang akong tan-aw din na dili kinahanglan nga i-prove, no, nga naanay violations nga nahitabo even ngadto sa mga petitioners, although gi-cite ni former Solicitor General Joel Cades katong bihimo ni General Parlade, no, sa iyang Facebook account. In fact, this was cited sa isa ka motion na gi-file nila former Justices Morales and Carpio, no, nga naay siya threats dito sa mga nag-file o petition sa din sa diha sa Supreme Court. In fact, nakita na ko kana nga post, no. I was specifically named din ha, no, nga isa sa giingon niya ang mga terorista ko noon, no, as part of the Makabayan Bloc. So, kung may ingon kang injury, there is already an actual injury, no. Kay kung may ingon kang injury, Romy, dili man lang na physical. No? So in fact kana ang mga threats is already sa akong panlang to clear no, nga injury na nga dapat mag-intervene na gyud ang Korte Suprema, no, og na basis ang pag-file ni ini nga mga petitions. Mm-hmm. Si Attorney Mulo Congressman Sarate, who actually represents the two former Justice sa Supreme Court, murag adunay argument na not necessary, this may not be the exact court, pero it appears na part of his contention is the law itself has posed a threat. Yeah, at kumatong dili na kinahanglan nga dili na kinahanglan nga adunay biktima ni ining balaod kay the law itself is a threat. O nagikan kini sa inyo ha sa both houses of Congress. Sa unya, I will ask you, how come nga kining mga ingani nga balaod nga kining atong mga kongresista amo man untay number one nga dapat nga magprotekta sa konstitusyon, how come nga kining maong mga balaod dun susama ni ani nga nagathreaten sa civil liberties sa katawhan, nagalusot sa Kongreso?
Yes, tama ka, Romy, mo nang ginuna ko ganyan hinog na for a facial challenge, no? Kaysa sa pagbasa pa lang nimo anang terror law ni Duterte, makita na nimo ang mga violations dayon, no? Ang pwede niyang i-violate na katungod sa mga katauhan, no? So the law in itself is a violative of the rights of all people na gigarantiyahan diha sa Constitution. Now, ang question, anong naipasama lagi na sa Kongreso? Dugay naman ang attempts, no, sa security sector especially, no? In the past administrations, may namduman ako, past congresses, naanay mga attempts nga ilang baguhon yun katong, or i-amend katong Human Security Act of 2007, no? Kaya, well, katong Human Security Act of 2007, ato po itong ginabatukan, Romy, no? Kaya, in itself, akuan po ito siya, draconian po nga klase nga balaod, no? Although, gingo nila, dagnay mga safety measures ito. For example, dito sa Human Security Act of 2007, kung na ay ang estado, no, mapamatud-an later on na nasayop siya sa pagdako o pag-file o kaso sa usa ka tao nung gidetain niya na walay basihanan, or mapwede silang ang mga kininagdako, no, mapenalize silang mubayad ng 500,000 sa kada adlaw nga gidetain ka. No? Nya naa po dito sa Human Security Act katong bawal kining gamiton, no, or masuspend ang iyang effectivity 1 month before the election and 2 months after the election, no. Ang purpose niya na, Romy, para dili kini gamiton sa mga naa sa gahom ngadto sa ilang kalaban sa election. But muna, during our debates, giingo na mo sa ilaha, maura man din inyong problema. Ang 500,000 everyday na penalty o kanang bawal na gamiton sa election din, mauna itong dibatihan. But eventually, no, so in past congresses, wala ka na nadayon, Romy, no, tungod sa pagbatok po sa mga katawan nato, no, in and out of Congress. Pero sa dinhi, gigamit yun nila nga, they took advantage, no? Bisamantala nila kining pandemya, Romy, o kining hold sa executive din sa Kongreso, no? Tyranny of number ni Tabuyo siguro, Congressman Sarate. Oo, no, siyempre, ang pork barrel is the idea sa kanang maingon ni mong elemento din ha, no? So, bisan kami sa House, Romy, grabe ang among debate niini, no? Last year, I thought, no, kay nagpandemya man, dili sa ni siya hilabtan, no, ipadaplin lang sa ni kay naghuman among nag-start among debate ani, although gipasa na ni sa Senado February pa lang last year. Kami nagsugod pa lang ni sa among debate niini mga Marso, no, hantud nga naabtan og pandemic. Nagtuo ko nga ipadaplin lang una ni, no? But eventually, katong May 28, no? Nag-resume na ang among session ni ini, although virtually, kalit na lang, nagpatawag og meeting na pod, no? O giingnan na lang ni sa mga ang membro sa Committee on Public Order and Defense, no? Joint Committees mo ni siya, nga iundang na ang debate o i-adapt na lang namo ang version sa Senate. No, which we strongly objected, no? Mm-hmm. Pero overwhelmed man me by numbers, duha lang mi niboto sa committee against anang terror law. A voice in the wilderness nang inyo ha, yes. Congressman. Tama, Romy, no? Yeah, so eventually niabot dayo na dito sa plenaryo niya, gi-certify as urgent ni Duterte, no? So ano ang nahitabuan na, Romy, no? Gi-approve sa committee 28 pagka June 2. Gisalang sa plenaryo for debates, ang gisugtan nga mangutana sa plenaryo, lima rami kabuo, no? Unya, gipasa na dahil nila ang second reading without amendments. Even ang principal author ni ining si Biazon, isa sa mga principal author, and in fact, technical working, ni withdraw ni siya. Kaya ang yes vote, no? Tungod kay naalagi mi untay gusto, naasay mga gusto pang i-amend. Pero pugos na gipakaon sa MUA or sa ilaha, katong Senate version nga mas worse ka sa House version. No? Congressman, so, marag mao naman ang nahimong kalakaran diya sa ato ang Kongreso. Marag nahimong naman ang stamping pad sa
Malacañang. Og another, a similar proposed move na po ang mura og nagbabadya nga maugi hapon yung mahitabo kining chacha has ulta di pa sa the committee level no sa second hearing og ready na kini for deliberation sa plenaryo unsa may imuhang take ani? Tama Romy, so muna akong gingon kagahapon nga kagahapon ang ato ang katong mga protectionist provision no ika 34th anniversary sa pag-ratify sa 87 constitution pero ang mga protectionist provision ni ini is under attacks in two fronts no ang first front katong ingon katong terror law nga gidebatehan sa Korte Suprema pero kagahapon pud Romy mo nang gikan ta sa Supreme Court dali-dali tang nibalik pud dayon kay nagpadayon pud katong deliberation sa Committee on Constitutional Amendments, no? And sakto-sakto lang ang pagbalik na ito. Naka-join kita sa meeting by virtually. Sa committee? Committee. Girap up na, no? Ang debate. O gipabutuhan na dayon katong chacha, no? Nga proposal under Resolution of Both Houses number 2 no? Nga ang principal author ni Mr. Speaker Velasco. Ang nahitabo nga butuhan 68 ang liboto pabor, tulo lang mga nag-object, no? Ug tulo ang abstention. So, curious lang ko, unsa position ni Congressman Rufus Rodriguez? He is in favor, no? In fact, siyang ang former chairman pa ng constitutional amendment. Siya naman pabor migin siya ana, no? Sa chacha so we agree to disagree. Nagkaroon ng spirited debate siya na, bisan tapos siya pa ang chairman, no? Kaya ingon lagi nila, in a way, ang atong i-amendment lang din ni Loy, kuan lang, economic provisions, no? But kami magod nagtuo, magod ni Romy, once abrihan na nimo na, mag-con-us na na, it will open the floodgates for other amendments. Kabalo naman kanima politiko, ang ilang target po din ha, especially ron niya, hapit ng election Romy, no? Pila na lang kabulan siguro mga ano na lang 11 plus 6 so 17 months to go before the end of the term of the present administration or 15 months to go before the next election. Lagbitan po nato ng election niya Congressman kaya doon ay proposal na no face-to-face campaign sigutan to na niya. But anyway, padayon. So, muna, ingat na mo, naagid ni siya ay nagpaluyo nga political agenda, not only kining ilang pasalig nga economic lang, no? Musulog yun ang issue din, ha? Ako dala pong i-ride on ng tanggalon ang term limits, tanggalon ang kining anti-dynasty provisions, so, uban pang mga social justice provisions diya sa 87 Constitution. Murag na silip na nimo sa imong bulang kristal na ba? And the fact na nakita nato ang kinipong aversion na aning moves sa present administration no na extend ang control niya sa power beyond 2022 dili ta ma-surprise na later ko subtan gid ni chacha pasayawon ta og chat pasayawon nila ang katawhan og chacha nga naa ni political agenda so we expect another heated debate no pag-abot sa plenaryo dili na to basta-basta lang buyan ni no kay grabe ang implications ni Romy even katong giingon nila economic provisions no it will open the floodgates pod kung sugtan nato ni nga sa sunod nga mga panahon ang kongreso na lang ang mabag-o sa atoang konstitusyon no ug pasundo na nila din abrihan na nila ang ato ang national patrimony sa plunder no and control ng foreign capital no ug mas i-liberalize pa ang atong ekonomiya no labi na lang control nila sa ato ang mga natural resources and kining ato ang mga major sector sa ato ang ekonomiya so I hope na ang ato ang mga katawan ang next nga arena ni Romy ang Senado no kay nagsugod na po ang debate ani sa Senado and in fact there is still a going debate now kung kinang ang may tabo ba ni voting separately or voting jointly now knowing looking at kining record sa current house no kung naay gusto ipasa ang Malacañang
no? Kampante sila siguro. Stamping pad naman ko ng... Baka kuha sila 3/4, no? Stamping pad naman ko ng inyong both houses of Congress, Congressman Sarate. But I would like to look at it, having said that, I would like to look at it sa laing perspektibo because historically, stamping pad naman ha, pero historically, ang tingog o ang persa sa katauhan mangyod maoy nagamugna sa kasaysayan. Amid all these things ang gigaytabo karon unsa ang mahimong papel ni ani sa mga katauhan sa padulong kining grabe naman nagasugod naman kining nagkainit naman di ay kining mga protest action unsay mahitabo ni ani amid sa kining repression nga nagahitabo karon nga wala naman tay mahimo bisag unsay inyong himuon diha sa kongreso murag dawat na lang ang ubang mga katawhan. But of course there are other sectors, many sectors actually nga mura og nagasugod, nagakakusog na. Nakita na nato katong semblance of an environment sa panahon sa martial law ng mga tao nag-alsa na gayon. Tama ka, Romy, no? Ang mahukmanon magiging na ito ang pagiging mga katawahan mo nang wala ganit kita ni Undang, no? Sa pagpaabot yun din ini, no? Pag-educate sa ito ang mga katawahan o dagang salamat sa inyong mong programa mapaabot po na ito kining mga issues. Labi na kay tama sa kong giingon sa unahan ganit nga grabe yun ang pagpahimulos kasang tangang administrasyon sa kondisyon nato ron nga naa sa kondisyon sa pandemya, no, na malimitahan, no, na limitation sa mga pagliok-liok sa mga katawhan. Grabe ang militarization karon, no, giila po nang gi take advantage, no, na kining sitwasyon nga ang unahon yun sa katawhan nga unahon ang ilang unang nagputoy nga tiyan, no. So marag dili ka ayo pa mudulot sila unsa man terror de unsa man cha no, but atong ginapasabot nga mas grabe gid ning epekto sa umaabot ng mga panahon kung ato kining pasagdan karon og tama ka no, bisan sa mga limitasyon nagpakita gid pud og pagbatok ang ato ang mga katawhan, no. In fact makita man nato na sa mga nang labay nga mga lihok protesta kagahapon bisan pa sa limitasyon sa pagpanghasi sa militar o kapulisyan, no, dito sa Korte Suprema makita nato ang sizable number, no, sa mga katawhan nga nibatok ni ining anti-terror law, no. Kung sumaabot nga mga adlaw makita po nato ang pagbatok ni ining chacha. Bisan kining chacha, Romy, no, bisan ang mga naa sa business sector nakita nila nga it's a naa grupo, no, ang Philippine Chamber of Commerce and Industry, ang Makati Business Club, no, kining Financial Executives Organization, no. Yun nila, ang kining chacha yun sa pagkakaroon is sa ill time, no? Dili siya na panahon o dili kini ang panginangyan sa itong mga katawahan. Nahangtod gani karon, Romy, naghulat pataasan na ng bakuna ang ipasalig sa ito. Sa niaging tuig, giingnan lang. Kasi gilang antusan lang ninyo ng lockdown o quarantine kay sa December okay na ta, kay na anay bakuna. No? Nagabay na lang December, no? Nag-January na lang. Daghan pa mang December, Congressman. Daghan pa ni Sir. Anyway, Congressman, na-mention mo na bakuna. Gusto ko mo segue aning atong problema sa ASF kay matod pa sa Department of Agriculture. Aduna na pud kuno'y bakuna against sa ASF o sayod man pud kita nga guwas ining pandemya kining ato ang industriya sa swine, no, kining magbababoy nato. Grabe pud ang epekto sa ilaha ni ining ASF unya karon. Ang debate mo rag reduce into price ceiling, pagkontrol sa pagtakda og presyo sa atong produkto sa baboy kining mga pork products, so nya matod pa nimo na monitor ta kaning ka nga murag ang price ceiling will only murag ang resulta niya ni ginapaaway lang nimo ang mga producers og ang mga consumers. Aduna na ba aduna na kahay ang vaccine will solve kaha ni ani, or do you think kinahanglan gyud ni og
ano, dako nga pag-assess sa atoang Department of Agriculture in terms of pag-prioritize sila sa atoang agrikultura. Kaya nga itong musugutag sa dili, ang atong nasud, agriculture-based magiging atong ekonomiya, but looking at the contribution sa atong agrikultura dito sa atong ekonomiya, nagkagamay na lang ang contribution sa agriculture. Mas taghan na ang karon ang katong remittances from OFWs. Well, tama ka, Romy, no? Ang problema magod sa Department of Agriculture karon under kay Secretary William Dar. Puro lang press release, no? Puro lang buladas. Impact ng issue sa ASF. Ako mismo ang unang nag-file o resolution ni Ana ni atong 2019 pa. Prior to COVID pa ni, no? At that time, no, naanay mga na-istorya ng mga naasa industriya sa pagbababoy na this is a ticking bomb yung nila. Kundi, at that time, Romy, pila pa lang kalugar ang na-ASF, no? Kung nakita na nila ang pagka... That time, Luzon pa lang. Some parts lang ang Luzon. Some parts, no? Even there is a National Capital Region. Yung nakita na nila ang marag wishy-washy lang pag-atiman ni Ines sa Department of Agriculture. So nag-file kita ng resolution, giimbestigahan ka na sa House Committee on Agriculture, gipatawag na ito ang mga official sa DA, no? Ug at that time, daghan na kita ang mga giilatag ng mga proposal, no? Nya sila, ilang statement lang kanunay, the situation is under control, naghimo kami ang mga quarantine protocols, etc., etc., no? And this is working. Libuto na po, no? Karon na ang ilang situation is under control, no? It turned out the eye, no? Na ang importation day ilang ginakontrol is no longer under control, no? Kaya ilang proposal ro ni kana price control and lupagan pa pagsabot ang importation import. Import sa mga karne, no? Hindi na lang tamang uma, congressman, ugmao na. Hindi na tamang mulig baboy. Precisely, ang epekto ni Ana, patyo nilang local industry. Nga to think, Romy, asa magitan kini ASF? Ang ASF, tungod na sa grabing importation na to, sa mga karne gikan sa gawa. China no? Gihapon, congressman, sa manining COVID. Yes, no? Gikan din na sa China, no? O dili lang na gikan sa karne, kay gina-deny man na sa mga importers good, no? Ingupod na to, gawa sa karne, o importation sa kini mga paka, ang mga feed products ba, mga vaccine, etc., ang nagikan diha sa mga countries na infected with ASF. Pero lagi, kini si Secretary Dar, no? Puro lang bulada, yun puro PR, no? Karoon lang ko kitag-ahensya gani, nga napay spokesperson, gawa sa secretary, no? So, muna ni Ron, na gawa sa COVID, naigo na ang atong local swine industry, naigo pa sila o ASF, naigo pa sila o kining COVID, no? Naturally, niubos yun ang sa Luzon, Romy, halos 75%, no? Sa swine stock din ni sa Luzon, ang na-wipe out na gina sa ASF. So, kinahanglan ka mag-repopulate, no? Kung mag-repopulate, Congressman, that will take siguro at the very least 2 years to 3 years. Yes. 2 to 3 years na, no? So, asaman tao pork within that year? So, ang source good sa Luzon Roll is mainly Visayas and Mindanao. No? But even that, ang Visayas na igo na po na ESF, for example, ang recently na igo siya din sa Mindanao, igo na po area o uban pa, no? Pati Kidabawan, Congressman. Igo na. So, dako ginang problema. Next na problema, ang poultry industry. No? Naigo po na siya o bird flu. Bird flu, no? Nagka-bird flu food. Unya. So, niubos ang... In fact, ingon ni Dar, last year, Secretary Dar, last December, na overpopulation sa manok. Tungod kay walay, wala tayo nag-consume og manok, no? Murag bakak na, Congressman. Oo, bakak yun. No, kay, niya karon Romy, ang magbuhi pa og manok ron, sa una ang piso, paliton lang na sa mga growers og 16 pesos. 14. Karon na na sa 48 pesos ron.
50 pesos ang kada piso. 46 so, na dali, Congressman. Oh, so diha ang range, no? So, layo, mahal na kayo. Nagpiso pa lang na. Kanon pa nimo na og feeds, no? Yeah, ipabaligya lang sa imo og pila 120 or 130. So ang mahitabo gud ni mag-away-away gud ang mga consumers ug mga producers. Mo na gani, last kaduha na ko nag privilege speeches ana Romy, no, every week, no, na panawagan na ang intervention gud gawa sa price control. Na intervention gud ang estado, no. Dapat i-subsidize. Subsidize gud, no. I-subsidize nimo ang producers. At the same time, i-subsidize nimo ang consumers. Correct. Palitun nimo sa producers at eh, you know, kanang presyo nga di kun sila lugi kaayo, niya ibaligya nimo sa consumers nga medyo barato. Mm. No, anang, pero ang problema mo, ang problema, Congressman, i-subsidize, sige. Ang problema, Congressman, ang budget sa ito ang gobyerno, pila-pipila lang man ang ihatag sa agriculture. Kanang budget siguro sa intelligence fund, basig pwede na ibutang niya ang uban? Kamu man nag-aprobaan ng budget? No? Anyway, kanang intelligence fund, wala man nila gigamit din na ng intelligence, no? Eh, maragkulang-kulang mga unintelligent panggihapon ng ilang ginahimo, no? Moronic fund. So, daghang pwede yung mahimo ang gobyerno, Romy, kung ilang yung pwede sila ipagtagad, no, sa sitwasyon sa mga ordinaryong katawhan. Mm-hmm. Problema kay greed magod ni, no, ang nagpasulabi din ni, halimbawa, ilang proposal ron, sige, kulang man atong supply, ato pang i-increase ang ato ang minimum volume of importation, no? So, imuon daw triple. So, mo may tabo din eh. Mas gusto nila pabahoon, mubaha din sa ato ang mga imported na produkto. So eventually, ningon na gitong isa ka producer sa baboy, ako muna, muundang na lang gini magsige mga baboy nga lugi man ka. So, diba? Ang ilang imuon, mo-appeal na lang po daw sila sa importation. Mas may pa. Mukita. Dawat limpyo. Magdaulim na lang po. No? Pero eventually, mag-drome, grabe ang adverse effect na ala sa ito ang local industry. No? Uh-huh. Congressman, sa leksyon nga na kuha na ito ni pandemya sa COVID, dapat siguruhon din na ito ang local food security rather than musalig ka sa mga importation. Dapat siguro, Congressman, magpasa mo og protectionist law. Daghan pa tao gustong hisgutan, Congressman, o pag ito hisgutan kining barko sa China nga nagakalot doon sa ito ang mga karagatan, pero wala namang good day oras. We hope you can spare us your time again some other day. No problem, Robby. Salamat kayo, no, sa panahon na gihatag di mo. Mapaabot ko nato diya sa itong mga kaisuunan sa Cotabato o province o sa Tibuk Central Mindanao ang mga barugana nato kung ang nagkakatibo din yung sulod o gawa sa itong kongreso. Daghang salamat, Romy. May buntag sa imuha o padayon. Daghang salamat po sa imong panahon. Keep safe. Amping po sa COVID. COVID. Salamat. Salamat, Congressman Sarate. Mga katinig mo katong tingog ni Congressman Isagani Sarate. Daghan pa ang tatag-hisgutan siya. Apan, realidad bang kini. Wala na kita'y oras. So, sangalan sa tanan nga mga nagalangkob niya itong programang Tinig ng Bayan, especially ang atong regular host nga si Ka Loy Rosario nga karon nag-aatiman sa iyahang may sakit nga ginikanan. Kami nagpasalamat sa inyong pakiguban kanamo. Kauban ng atong sidekick diri sa lawak si Bobong Ponyo. Nagaingon kami mayong Miyerkules sa buntag ug mag-amping kitang tanan na batok ni aning COVID. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Nawala ang duha ka bulan nga pag-ubo ni Debbie Covera, taga Buhangin, Davao City, kay iyang gitumaran sa Yaki Herbal Capsule. Nag-ubo ko, dugay na ulian niya. Mga duha man to ka bulan, nag-inom lang kong Yaki kuan. 30 ka buo, nag-a-plus food ko ka ng UL ngayon. Yaki, okay na ya. Wala nang food ni Bali ko kung ubo. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo ang ayan nga masulayan ninyo, mapalit ka na sa mga butika. Panamox, antibiotic caplet, frequently asked questions.
asa mamalit ang Panamox Antibiotic Couplet. Sa yun ra pangitaon ang Panamox Antibiotic Couplet, tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Couplet. Panamox Antibiotic Couplet, proven and effective sa inyong mga manok. Kasi yan nag-aaper sa gadaan paroy lanaw. Unsa may mo ang na experience sa paggamit nimo sa Panamox? Eh? Ako may experience sa paggamit ko sa Panamox. Katong manok na kong gisikon ba din wala minkaon. Pag tumaro ka ng buntag, matipag hapon yung kaon din siya. Di pa tumaro ko siya. Kanong?